for today's video guys. Pasko na sa mua. Ito na i-vlog. I am decorating now the Christmas tree sa atong payagan. Ay ka na hilo. Arba. Tinin. Tin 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 tin. Tin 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 tin. Nan. Cikading palupad-lupad. Shout out di ko sa tanang mga viewers out there. Pasko mig sayo guys kay basin mo uwan. So stipot lang mo diya ka mag-arranging pa mi sa among ang Christmas tree. Alright, pakita ta sila itong option. Sige, pasensya na mga buhok-buhok na. Shout out ko sa mga taga-salon diha Bigay naman sponsored by malapit ng Pasko. Dara mong coordinators. Hi, Day. Say hi. Bala ka. Dara mo manager. Hello? Hello? Hi, manager. Hi. Kumusta man ang buhay natin diha, manager? Hi, manager. Anawa na sukuan nung ko. Martilyo daw. So guys, matos ako sa iskina kaya pag-isuguan kong martilyo bis na magpakwiligo. Matos ko sa junk shop. Asa ang martilyo oy? Ubos ko niya sa babaw. Mo masiguro yung martilyo. So hi guys, live te karon dito sa junk shop. Makakita mo view karon. So ang inside ikabalakan kay na yung nag-jungle. Muna siya dahil muna itong room tour. So muna among guest room. Guest room usara man among guest. And then our OOTD for today. Ayan, may pa-OOTD pa char. O dara si Busing. Kumusta naman ang buhay natin dyan, Busing? Wala kay kuanda day, wala pagagi masahan day, gisimento day, namanday na sagka. Sige laban ta ni day. Magtiwas sa day kay busy pa man siya. Aray butas ato ang kan trabaho. Ta sa sala ako des kusina. Ay usa dire. Usa apilo na do sa vlog. Yes, Sleeping Beauty. Sleeping Beauty. Dar ka day. Dara sa mo kay watch and learn lang mo sa among mga vlogs. Hello there sa among 2 million viewers. Sana all. Sayo may decorate sa among ang Christmas tree kay kanang muwan manggod. Basin mapasa sa uwan. Saan na mo pagkuanday? Pareho sa na day patoy-tuyok. Patoy-tuyok mas din mo. Pwede siya na kay bangga. Ni tiyan natin de decorate day. Bagay kay diri day. Yang dinit kay magpa-picture dire 2 by 2. Na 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 na. Na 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 na. Na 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 na. Ha. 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 Tapos Miss Wacha ito sa Pinas ka mo. Samjay. Unsa ka na kuno? Powered by. Tererererabum. Tererererabum. Labong kuno te. Ay. Pinili. Na na na.
Kayo lang tani, nagsalit lang usa kay di ka nang laang nagkadansudan. Shout out ka sa mong silingan. Saan mo nimo? Okay na na, butangan ko ni Bayabas. Uy, nandun. Basaan ni oh. Maligo ko man ko. Yay, na dito siya. Sa si Arjun. Tubay to na, background. Philippines! Didi Kuha na. Kuha na. Kaya nagkaransa. Da. Pangato lang yung pati. Ayo, die. Ano sa matan na siya eh? Mami. Ano eh? Busy kayong live po, di mapuyo. Nagkumanan niya ro, mamintal naman sa ni. Alams na. Pero pala dyan nakatil na imong mga gamit dahil. Dugay na. Sa panahon pumanangaw pa may nagkailang tata. Chiriring. Ato darang chay ganante. Ato ano ni chay? Very nice. Ang ayan kayo dai. Asa katong ano katong na alibang bang dai? Bang. Bigyan naman. Gibilin oh. Ako pa pasanginlan. Marimar. Oh! Na. Nino kaya ba pang tubay to dai? Tubay to. Ay, background na to sa pinaka-fake. Resulta sa gibuan. Bali ko na tayo, bali. Bali. Kuy, binila man di kay donggan ang gamay. Na di matang asa man ang tuhog ni day. Uy, Ginoo. Kasi kitsawak tiguang. Tawag ko. Gatag tuhog. Please. Usa lang kabuk. Sa matuhog ka. Na, itong suk ba itong suk? Sa muka ni mo ay. Aba, di katabangan. Ako ala day, ayo nag-apil diha. Diba? Chay? Sa problema na to, Chay. Yaway kang nanay? Ninot kinakit-kiton sa ino. Bonggacious. Maligo na ka ako, no? So guys, mo din niya among platuhan. Room tour kay house tour. Mo na mong scene. Mo na mong scene. Among hangin. Dala among kusina. Torong tag-iya. Ay, day. Saan mo tawag ka mong puyo diha, oy? Ano na, Chay? Ninit na kay duwaan diha, Chay, no? Pasko na naman. Ang saman, oy. Mama na. Chay. Kaya ka tayo kunting. Kuy, nasuguan na sad ko. Putulan kay. Ah. May naman lang ning Nasuguan na sad ko. So guys, ako lang i-short na ako ang video kay maligo pa man ko. Kay very stressing ng mga power na tida. Ay. And pasensyain na jud kay mo sa among pintal nga background kay super pink man na siya nya unsaon man nga ang namintalan na kay gidugo man. Mo nang lapak-lapak. Choy. Chay. Chichay. Chay nas mami kay nawanan. Chay? Chichoy. Pagbabay sa akong vlog akong na-close. Sige na, uy. Shout out, dada. Sige na. Bikini men. Babay na, Chay. Sa naman ni mami da. Turiring ang utok aning oras da. Tinig lang. At tararanong nalang. Ding.
papalit. Sick. Hi, Day. Taga-asa ka, Day? Somewhere out there. Sana also somewhere down the road. Kaligo na, Chay! Sige, bye. Mura to. Sige, bye. Pagkuhan sa TV, pagbabay, i-close akong vlog. Bye everyone. Sorry, kaya nga naman. I'm so busy. Sana all busy. Sige, bye! See you tomorrow! Bye!